Ang atong unang pagbasa naghisgot sa pagkahitabo sa gitawag nato original sin. Kitang tanan na amantay original sin. Naba mo diha wa? Di ko no pangutanay mong tupad ing naapa kay original sin. Naapa wa na? Wa na oy. Na gibunyagan naman. Maubitan ng bata bunyagan gyud sa atong simbahan as soon as possible. Kinahanglan ang bata inighuman gyud pagkatao as soon as possible bunyagan. Kita sagod usahay wa man ta kahibaw nga ang bata di ay gakarga di ay original sin. Sala ba? Sala. Nya nahimo ni siyang very contagious sin or disease nga ini kaumol palas bata diristiyan sa inahan mutapot na siya maunay nahitabo kay gibuhat manggod ang original sin. Kana bitang original di man gina mapapas basta original, nalay mga imit pero ang original mo kuan gina mo prevail gina mo na bunyagan ta aron mapapas ang original sin. Ug nganong nahitabo man ang original sin? Naminaw mo sa pagbasa? Nganong nahitabo man ang original sin? Kay ang tao pinaagi ni Eva, ang asawa ni Adan, naminaw sa yawa. Ang bitin. Maminaw ganita sa yawa, impas gyud ka. Ang pari, maminaw sa yawa, patay ng pariya. Ang madre, maminaw sa yawa, patay sana. Kaya gano'n ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na kusog kang maminaw sa yawa. Ay, wow na. Nya maro ra ba kay ning yawa kay matud pa labing abtik pero gitawag na the most cunning na bang pinakamaro. Marukoy ba ang yawa? Basta maminaw ka, gitawag na siyang prince of lies, prinsipe sa bakak. Kana mga taong bakakon, suway paminaw, madagyog ka. Kana ba mga mangingilad ba? Basta mo sugod kag paminaw, madagyog ka. Ya sugdan man nadilag smile. Mahibong lang ka, nanong ni smile man na akong tawhanan, o mo kailan siya. Uy, kumusta man ka? Classmate tas una. Ay, kanto bang 1981 sa 1983? Ay, sus, nakalimod ko 1983 man dahil tinuod ta ato nag-classmate, no? Subject na to bright kay kasmat. Nahagbong may akos. Ay, o tim sa nawahan ako sa kong auto ko anak man ka ni kuan. Ito bang Sergio ba siya? Iti, si Pedro may akong papa. Yabag na yung ko Pedro man dito no mong papa, no? Taga-kuan man ka, taga-barili sa di, taga-bugok. Ay, sus, nasipya ta sa ko. Kanilagay magkatiguang na lagi ta. Nya, kumusta man ka karon? Ka-relax ba niya? Hantod, kuha ginatanan ni mong kwarta. Kamantay mana? O niya, kana rabarong mga tawhana na anana sa social media. Pwerte na nilang kusugang mangila diha sa social media. Mauna ang resulta, ang atong mga batanon, apil na ning nagwali usahay, di na hapit matog, sige nang entertain sa yawa diha sa social media. O diha nanod ang tanang mga sala. So ang yawa, mao'y hinungdan nga naay original sin, siya say hinungdan nga naay personal sins. Duham ni kaklase ang sala, original o personal. Ini kadako na nato humanatag bunyag papas ng sala nga original. Ingong yawa di ko mo surrender. Inig tubo ani niya ako na sa ning bumbahan o kuan personal sins. Maura gyapon ang teknik, istorya-istoryahon ta nya sa yawa nya madani dayon
himo dayon og personal sins. Kinsa man ninyo dinhi nga wa roy personal sin, taas ang kamot. Pulos gide mo nakikistorya giyawa. Ignas ako, pader, taas imong kamot kung wa kay personal sin. Mangladok sa kuslaway. Nakaron unsaon man aron mabuntog ang sala, ma-original man ma-original man or ma-personal sins. Unsaon man. Ibaw mo. Kinahanglan nga ang atong dunggan o ang atong bakba, apil na sa ning atong mata, mga senses sa lawas, hikap, dungog, anang taste, kinahanglan atong bantayan. Watch your senses. Ang bantayanan kay nato mata, dunggan, dila, kamot. Kuyaw kay na. Ang pari o patakag hikap, kasaha gina. Pari patakag tanaw, patay ng parian. Ang pari patakag gamit sa dila, patay ginang parian. Lagi. Alabaw na mo diya. Muna si Santa Scholastica, ang iyang gihigugma o ang iyang gipaminaw maura gyud ang Ginoo. Mausad si San Benedict ang iyang maguwang. Niya daghan kay milagro nga nahimo si Santa Scholastica. Nya ningon dayon siya, God gives me more because I love Him more. Nagsige siya increase sa iyang paghigugmas Ginoo, sige sag increase ang grasyas Ginoo. So ang ato ding misyon magsige tag higugma gyud sa Ginoo. Lingay mong tupad. Yung nanganong tugtog magkaniya. Nahigugma pa ka, awa na. Na yung natug. Kanang nahigugma, di mo na matug, no? Pangita mong naghigugma ay nga makatug, abot nagkadlaw, no? Di na matug. Kaagi ko anas una, kamo kaagi san mo na. Makatug mo na. Way tingugay, pero way tulganay. Basta nahigugma. O na day kausa si Santa Scholastica, iyang giadto ang iyang maguwang monasteryo ba yan, nanaog si San Benedict ngadtos may pultahan sa monasteryo kay dito mas ubos nagpuyo sad ang iyang igsuon. Istorya sila dito sa kiosko gikan og mga buntag pamantingali to hangtod ni gabi na ingon si San Benedict, di ra ba ko pwede mangit-ngitan outside sa monasteryo, undangon tananing atong istorya ay mo uli na ko. Ingon Santa Scholastica, dili pwede, kinahanglan gyud magtabi ta kay ganahan pag ko magistorya parte nimo, parte Ginoo diha nimo. Suod mo kay sila siyang maguwang. Ingos Benedict, di lagi pwede. Sige na uli na ngadto. Nidoko ko no si Santa Scholastica sa kanang ng lamisa ba ning doko. Gahuna-huna nas Benedict unsa kay sulti ani na sa Ginoo. Kalit bitag bagyo aka ng unos ba uwan pertig yung kusugas uwan dugdug pa kilak pag yun anak ko no da Scholastica, sige uli na. So sa pag uli ana nga perting kusugas uwan ingnan bitaw tikang ay guli, sige na magtabi ta. Tabi sila hangtod sila alas 12 gabi una pa dito ang uwan. Ingon dayon si Kunos Benedict, ikaw ba hasta Ginoo imong gamiton para matuman lang imong gusto, siya wa man ko magtuman sa gusto. Ingon dayon si San Benedict, nganong gibuhat man nimos Ginoo? Ingon dayon si Santa Scholastica, ang Ginoo nahigugma nako pag-ayo kay purti masan akong gugmahan niya.
Nya kay mahigugma madyo kong maminaw sa pulong sa Ginoo gikan nimo, ihatag na nga rin ako. Mao di ay kay few days after mamatay na day siya. Gipakita pa gid niya ang iyang igsuon nga misaka ang iyang espiritu ngadto sa langit. Kita ba nakakita ang iyang igsuon si Benedict gikan sa iyang monasteryo, kita siya ni saka ang espiritu ni Scholastica. Ako lang ning gisgutan tungod kay kinibitang maikitang maminaw sa Ginoo. Nya gamito nato ang atong mata dunggan tanan para pag paminaw sa Ginoo. Apil ng atong hunahuna para makakat-on ta Ginoo. Mabuhi kita diha sa grasya. Muna si Eva giingnan nga ayaw kaon aning sa di kahoy sa kaalam, the tree of knowledge. Ayaw kaon kay mamatay ka. Wa maminaw si Eva. Mas naminaw siya bitin nga niingon, dili oy, di mo mamatay. Knowledge ko na makat-unoon mo. Ana. Doon ay ingon sang Ginoo, ay kamong mga batanon, ayaw sa mo pagsigig tanaw anang mga porn kanang mga parts sa babae o sa lalaki nga private kay mamatay mo. Kung sagutay mamatay, may ning magkatunta early aron ka mauna ta. Wala. Premarital sex dayon. I know them. Kamao ko nga mogamit og pills, kamao ko mogamit og kondom. Ay sos, kamao na kay kuana ay di kita mabuntis. No. Mao na style sa nabatanon. Ayaw sa pagdit-dit dahil high school pa in town mo. Sakay-sakay anang motor ka na rabang lawa sa babae o sa laki, magkadikitay na gani na, peligro yun, mukayo yun. Ay, sos, I can handle, I can manage. Kamo, mga ignorante mo. Ano na, di ba? Mao na yung mga style. Gidili ba ang paghigugmaay? Wa. Ang gidili ang paglinaw. Linaw ayay. Love is not prohibited. Lust is prohibited. Nyag di ka mag-amping ang yawa maruman ang imong love iya nang i-convert into lust. Bantay gina. Why exempted na to ana bisag pari? Mabita na kaming mga pari, giwarningan yun mi. Ayaw yun mo hikap-hikap sa inyong parishioners. Gikan sa pinakabata, ngadtos pinakatiguang. Sa doy, di na sa tamaraos anang tiguang bisyapoy. Siya, unyag di ka maaraos, o siya'y maaraos. Una, no touching. Ako din kaning ako mga personnel, ato mga parish personnel, ako ginang wapaga ni ang COVID mo abot, ako na nang giingnan sila social distancing. Wa ginang hikap-hikap, kanang kusi-kusi, kanang komedya nga hapak-hapak. Yani amang mga buangon din himukuan man gyud mo sekreto man gyud. Ana bang kusi-kusi, hapak-hapak nako. Ay mo kumpiyansa. Ay peligro gyud. Nya kadang kwarto dito sa taas, naman tay mga in-house diha. Maura ginay allowed mo sa kalaki o babae. Di yun kasaka dito ang uban nato nga mga personnel dinhi dito sa taas among gipuhian. Bawal nga naman simbakog mo saka dito ang youth leader. Father, iperma ko father. Unyagas paghiti lang. Agoy, bingo pare mindutas ang pirmahan ano. Nya to as kwartos pare. Ni ako na lang ning gisaka diri father kay haron dili nakamahago og naog. Na patay gani. Tu ang yawa dito. No. Ana dili lagi na silong. Careful, mauna karon daghan ming mga pare nga na-involve sa sex scandals. Dagko kayo gibayran. Daghan kayong kaso nga stress nami. Nangasanksyon nami. Di lang ni dinis Pilipinas, tibuok kalibutan, sex scandal. Nga pare.
Tungod kay wa maminaw sa Ginoo, naminaw sa ilang emosyon, naminaw sa kaugalingon. Ayaw paminaw ang imong kaugalingon, itukmod ka na. Muna Ingos Kristo, deny yourself. Si Eva, wa mo deny sa iyang self. Si San Scholastica, ni deny sa iyang self. Ni Action, si Saint Benedict nga, uy, ang akong self, siya ayaw. I-deny na, storya tagparti Ginoo. Deny yourself in order to listen to God. Ay na paminawa imong kaugalingon, nga magsigig ingon nimo taasan aning humilis pare oy yang mutan-aw di kas imong relo. Ayaw ing na deny yourself. Alas 9 pa ni mahuman ang wali. Ayaw paminaw anang imong kaugalingon nga magsigig ingon ayaw nagpalit anang slot, nakapalit namang kagdaghan. Paminawang Ginoo nga nagsigig ingon palit pag slot, kada gid semana palit yung slot. Kunya kung ang imong paminawon, imong kaugalingon mo, ingon man na ipalit nagbagong cellphone, pagpalit pag TV, na apakay datahan sa motor, na apakay bayaran nas kurente, niya ang kanang imong buhok, ipariban para ba na animo, ana, ang imo di ang igbabadli sa kilay, wa na rabatoy hapit sod, ana, palitin na sa to, mga inana ba? Mo na ipangsulti, amin ko bitaw no, next time na lang na, mo understand na si Lord, ayaw. Pasagdahin ang imong kilay ug wa na ibadlis, sagdahin ang imong buhok ug wa na mariban, ipalit og sla kay ang Ginoo nag-ingon, ako na imuhatag nimo og divine beauty. Ay na pagsigpakolor ang imong buhok, ako'y muhatag nimo og divine color. Di ba? Kinindot ana. Inigingon haladay giuban lagi imong buhok, divine color. Di ba? Hala, giuban ang imong naong, lagom lagi kay na, di lagi na puti, divine color. Uy, pagpatato, kay nindot kayo kag tatuan, na limpyo kayo imong bukto, nindot kay nang tatuan, hasta imong team, divine color. And so, how about your heart? Divine joy. Di ba? And so, ikaw nagpa-color man kas buhok, evil insecurities. Ngiskis ba sa kasi mong kilay, evil rattle. Tanawag mauwanan ka, di ba maratol ka kay mapapas mo ng badlis. Suko-suko, rabade mo na ako, sige na manindog.